pikas-pikason sa nato ning mga kahoy gagmayon kay para malusot sa kuan ba pagkasuwan. Kinahanglan man guni siya gagmayon jud. O na siya nga naon pagkagmay. Murag gutom man. Magtimo sa ta. Yan na na. Baliko ra nag mahuman tag timo kay murag di naman maklarong tao. Kabalo mo unsa akong timoon? Ha? Kani, tanawa. Tagnaan ninyo og unsa ni? Oh. Oh. Yummy. Wa mo kay balo mo. Ug unsa ni? Kini siya kining champurado with tabliya ni. Kini akong gigamit nga gi-champurado nako kuan ni kining tik-tik sa mais. Bag-o ni siya nga galing. Mo ni lami kayo sa mga taga-bukid. Aw bisag dili gud sa patagod. Lami ni siya. Mo ni pantawid gutom sa mga pobre. Sama na mo. Sama na ko. Dali na. Magmukbang tayo ng lugaw. Lugaw champurado. Wala pa mo katilaw ani no, champurado. Champurado nga tik-tik sa mais. Kay kasagaran ninyong gamiton nga lutuon ani, champurado ninyo katumang bugas nga humay. No. Wala mo ka-testing ani no. Testingin ninyo kay di ba kay nindot. Kuan ba kaning dili siya sumol. Salamat sa inyong pagtanaw. Giubanan ko ninyo nagkuan. Nagkaon-kaon.